Nisaka ang mga insidenteng street crimes karon sa dakbayan gikan Oktubre 2 ngadto Oktubre 8 ning tuiga base sa record sa Davao City Police Office kon Dcpo. Atol sa AFP-PNP press conference giingon ni Dcpo spokesperson Police Senior Inspector Maria Teresita Gaspan nga nisaka og 130 ang crime volume karon sa syudad itandi sa 108 nga mga natalang krimen sa milabay nga mga semana. Sad to say na our crime volume last week has increased by 22 incidents. This is so because of the increase both sa index at sa non-index crime natin. No? Meron tayong murder na 4, bali nag-increase tayo sa index crime against persons and crime against property ng by 3. From 31 naging 34. Tsaka sa non-index crime natin, tumaas din yung mga reckless imprudence resulting to physical injury. Subay niini gipalapdan sa Dcpo ang ilang pagkuha og mga impormasyon pinaagi sa Oplan Iron Fortress aron madakpan na kining mga suspek sa dakbayan ilabi na kining nagpaluyo sa riding in tandem. So ang gi-intensify ang ato ang ronda system, pulong-pulong sa mga barangay kay we need the involvement of the community. We cannot do this single-handedly. We have realigned our deployment of personnel. Tanan nga mga strategic points labi na kantong wala nabutangan sa una nga posible nga i-take advantage sa criminal amo nang gibutangan. And we have also strengthened our intel monitoring system. Sa isgutan ng riding in tandem gipaniguro sab ni Gaspan nga gipailawom na sa profiling ang tanang suspek sa maong krimen. Giapil na namo mo na adun na kitay Oplan Fortress para masulod gayud na mga residences mo na nga ang tanan nga police station gipa-expedite ang pag-implement sa Oplan Fortress. Kasama mo sa balita Radyo Man Abi Bibera, Tatak, RMN. Tatak, RMN.